Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nag-obserbar lang si Jackie sa iyang mga sako. Dihang mibiya na ang mga pulis, gikontrolar dayon sa mga tulisan ang duha ka bangko. Samtang si Teresa nagyaw-yaw kay wa mo patuos bibit nga mo cover unta sila sa dakong sunog nga wa lang nila mahibawi nga usasab sa mga plano sa mga seles. Dali-dali nga nanawag si Alan kang bibit aron magpalayo sila kay ang unang muulbo nga sakyanan mao ang tupad sila giparkingan nga sakyanan sab sa mga tulisan og nahitabo ang dinungan nga tulis. Apan may usa ka gwardiya nga migukod sa mga tulisan apan napatay ni Jackie. Mularga na unta ang usa ka auto apan miulbo kini sa usa ka bomba nga gipabuto ni Alan. Laing auto ang miulbo og ang tanan nakita nila ni Teresa og bibit lakip na ang nagtakuban nga vigilante nga mao si Jackie og ang pagpamatay ani sa mga sibilyan. Unya nanawag si Jackie kang Roger. Nagbalita nga bisan na matyan siya mga sakop apan sigurado sila nga dako pagyapon ang nada nilang kwarta. Apan nang hugot ang mga panit ni Roger sa kalagot. Niyang laing sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain! Upat kadagong mga baga dasok kaayo sa mga kwarta ang nakaroon sa posisyon nila ni Jackie. Oh, hoy. Wa day tama alkansi kung mo ka na. Labing siguro, sobra pa na sa 200 million. Pero kinsa may napaibaos to ka bangko? Kinsa napaulbo sa duha ka auto? Kinsa man? Oh, para na ko ato sang atibanon karon mao ang mga kwarta nga tuwa karon ni Jackie. Apan kaniyo. Dili gid angay katudahan ang grupo ni Jackie o si Jackie mismo. Wa ko'y pagduda bisan gamay nila Jackie. Magkoy taga to safe house nila Jackie. Dili delikado? Layo ra kaya. Safe na mga lugar. Pagandam niya. Wah, kwartam tuwam. Mga langit. Naibaw ko sa inyo karong kibati. Nagkaulmo kay
kita na lang ang nabilin, kaya ang kadaghanan miuna na nato niningan daw ka. Pero dili daw, mga silis, may mo bahin-bahin. Umano niya nato makuha nga itong bahin. Mupahuayo na ta, da ang pagpang-recruit, ug laing kauban nga ihulip sa nangamatay na ito mga kauban niya daw. Okay na. Okay na, Jackie Boy. Okay na. Ano na ito kinabuhi ba? Ano yan? Bulong! Safe house, oh. Dara, doon ta. Mulong! Okay. Okay na. Waya ngayon kabalakan, laga. Abli yung gate, Joe. Oh, Jackie Boy. Isod ang sakyanan, Mac. Joe! Apas na rin! Sirahin ang gate! Dali na, Joe! Igumag sila! Ay, paglakaw na lang unta ko. Mayroon dito, Jackie Boy. Sige. Sige, Joe. Ilahos sa sakyanan sa Luyos Bay. Aron hawan sa tubangan ug atong malantaw kung kinsay musod sa gate. Ipagkanaog ninyo ang mga bag ug dadaan ninyo sa sud. Tara, Aljon. Sa safe house ta nila ni Jackie Boy, Congressman. Oh. Nadaanin mo ang money counter? Arjun, Busing. paspasi. Layo-layo pa ang safe house ni Jackie. Oh, Busing. Oh. Saan limutan yung kwarta ko? Jackie Boy. Jackie Boy. Yung kwarta. Biya lang sa wanan. Mac! Joe! Parehas na andan. Akong giingnan sila 6 ug si Roger nga upatra ka bag atong da panli malima ang bag nga puno sa kwarta nga atong nada taguig maayo ang ikalimang bag sa kwarta. Nakabati mo kaganiha maupat ka bag nga akong gitugan sa mga silis. Adto na ninyo ipasok ang usa ka bag sa suka kwarto sa lungag ilawom sa sahog nga ato nang gihimudaan. Iyungin ninyo, Mac, Joe. Oh, pare. Pare, ito. Benny! Jackie Boy! Ikaw! Kuhay kong tubig sa ref. O, Jackie Boy! Tara, Jackie Boy! Uhawa. Jackie Boy! Jackie Boy! Itunol lang akong armas. Dali! Jackie Boy! Ayan lang pagtuga-tuga pa, Jackie Boy. Distansya ra kayo ang imong armas. Kanhagbong sa sahog.
Ang vigilante. Nakakita na yung ka sa tinuod nga vigilante, Jackie Boy. Kaniha mi arte kag maayo dito sa gawas sa tulog ka bangko nga yung gitulis sa. Nagsulob kasab og parehas aning akong gisulob sa. Ikaw mo'y nagpaulbo sa duwa ka auto. Ako, Jackie Boy. Tanawa kong maayo. Kuhaon ako ang akong bulik. Ikaw! Naklaro tanag ka, Alan. Oo, Jackie Boy. Patay na magikuan nilan. Patay yun kayo, Jackie Boy. Di ka na ang mabuhi pa, Jackie Boy. Paita sa... Wag yun kong magtuo. Nagkaroon na di ay kong adawa ko tuban eh. Ikaw pa gini ay ang vigilante, Lan. Okay, Lan. Ngari, Lan, ngari. Ngari sa tunga sa duha ko kakilay pabutang imong armas, Lan. Diligid unta ni mo ibuhat na ko, Jackie Boy. Kay mahadlo ko makasa. Pero ang sama ni mo mo'y nagtudlo na ako. Presidential Bank? Hello? Day, paliho niya kuha sa 5 kadag kong bag nga punos kwarta. Unsa? Kinsa man ni? Ug hain dapita? Pagdali lang mo. Yang address. Paminaw. Des! Larang hipi. Kau ba sa taga-bangko? Nagdali. Asa magkasin. Dali, atong sundon. Chief Leo? Chief? Sorry. Sorry nga di ko mo dawa itong interview sa pagkikarotes. Nagdalibig. Ubanan na ako ang mga taga-bangko. Asa man mo, sir? Nanawag ko no sa taga-bangko ang vigilante aron ipakuha ang 5 kadag kong bag sa kwarta nga tinulis. Sunod na mo, Tess. Yes, sir. Dali, Bit. Nagsunod ako, Tess. Doon na sa safe house, Mayor, Congressman. Hello? Kinsa ni? Hello? Hello, Congressman. Kinsa ni? Kanali pa rin mong malimot. Andiyan, ihuno na. Nanarasonahan ang safe house, sir. Ihuno, kay! Manong nanawag ka? Pahibawon talang mo. Napakyas ang inyong mga tulisan. Sa ka na yung mga pangyaw-yaw. Pakyas ang inyong mga tulisan. Kano saan man ka magpakita na ko? Kano sa ka magpakita na ko? Hello? Hello? Ang vigilante mo to? Larga na, John. Ang vigilante mo na ito Ang vigilante, Sixto. Nga naman, may reklamo ka? mga langit! Roger!
Usa mo pasabot yun eh. Naman lagi mga polis. Niya sa mga taga-media. Ni ay mga tao. Animal ning hitabo ah. Hello! Bisan usa ka dako, Jer. Bisan usa ka dako. Ang inyong mapuphumaw ang mga patayng lawas sa inyong mga tulisan. Ako mo nagpatay nilang tanan. Mga higala sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilanon. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording technician Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.